usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, Oktubre 3 to 2024. Sangan sa atong regular host na si Malu Inocando Tabar, ako si Crystal Joy Filerca. Inyo may makita sa Cable TV, pinaagi sa Cine Cebu Cable Channel 47. Unya live pod kita sa Facebook o YouTube. Ako si Attorney John Destacamento. Ug kami mo'y makiguban kaninyo karong buntaga, atong sugdan ang atong tulumanon sa pagtanaw sa mga front pages sa atong lokal o national nga mga pamantalaan. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Drop trafficking raps, pogo case. Sa Super Balita, tulo ka bata nga nangulata, mitahan. Sa The Freeman, Cortez, Bercedes, sued at Ombudsman, criminal admin complaints filed. Sa Banat News, edipisyo sa Lagtang National High School ng Liki, face-to-face classes, gisuspenso. Sa Philippine Daily Inquirer, Recto told, PhilHealth Fund raid can still stop. Sa The Philippine Star, file murder raps versus Garma, DOJ urged. Sa Manila Bulletin, government eyes 100 billion pesos from VAT on digital services. Marcos signs new law to level playing field. Ug sa Tempo, evil couple, SC upholds conviction of parents for rape of 14-year-old daughter. Maukad to ang mga front pages sa atong lokal o national nga mga pamantalaan. Sa atong pagbalik, atong sutaw ng atong weather update o atong sayran ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Please stand by. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. Lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Sinisibo for your internet connection.
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City. The first National Charis Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host, BCBP, in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ug karon atong sayran ang mga balita nga nahipo sa CCTN News Department. Naguna sa mga balita, unang duha ka adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy sa Rehiyon 7 nagmingaw matod sa Commission on Election sa Central Visayas, samtang nagpabilin usab nga vote rich region ang Central Visayas. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nibisita kaganinang buntag sa buhatan sa COMELEC Mandawi si Attorney Francisco Pobi ang OIC Regional Election Director sa Commission on Elections sa Central Visayas. Ang pagbisita ni Pobi aron ma-monitor ang status sa filing sa Certificate of Candidacy sa Mandawi. Well, so far, the same raman ang ban. I have monitored the other places in the province of Bohol, Palakpon. In the city, kahapon, the first thing in the morning, wala ko mingaw pa man. Pero naalay, nag-file nga uban. I think in the province, there was one for congressional position. But for this decision, hopefully naanap tayo mag-file ng mga kandidato. Matod sa Regional Election Director nga sa kinatibukan, mingaw pa ang mga buhatan sa Cebu ug Bohol o gamay pa lang ang nisangat sa ilang kandidatura. Gilauman ni Pobi ang pagdaghan sa mga aspirants nga mo-file sa COC paingona sa pagtapos sa filing karong Oktubre 8. Well, actually, the Filipino way, we expect nga siguro by 6, 7, and 8, diha ni magrampa ang mga tao nga mag-file na, or mga aspirants to file their certificate of candidacy. Anyway, the period is from October 1 to 8, and then 8 o'clock in the morning to 5 o'clock in the afternoon. And hopefully, dili na nato maabala ang atong opisina. Ang election director ni Ingon nga nakahimo na sila sa ilang contingency plan o gikinahanglang sistema kung unsaon pag-akomodar sa pagdaghan sa aspirants. Matud niya nga nakipagalayo na sila sa kapulisan o local government unit alang sa rescue teams nga motabang sa seguridad o crowd control. Samtang matud ni Pobi nga nagpabilin nga vote rich region ang Central Visayas bisan pa sa pagkawagtang sa duha ka probinsya sa Negros Oriental o Siquijor. Siya ni Ingon nga ang Sugbo dunay voting population nga mukabat sa 5 million samtang ang Bohol adunay kapin sa 1 million. So, ang ato lang isyuan ani is, kami ang pinakagamay ng region kay duha na lang ka probinsya. Ang uban, tagtulo, taglima. Pero as to the voting populations, dako pangyapon ang Central Visayas. Matod sa Regional Election Officer nga sukad niya itong Hulyo 1, ang mga records sa probinsya sa Negros Oriental o Siquijor, gibalhin na nga ito sa Negros Island Region nga nakabase sa Dumaguete City. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa susamang kalambuan, ang COMELEC Cebu nakadawat og 60 ka mga certificates of candidacy sa unang adlaw sa filing period lukop probinsya alang sa umaabot nga 2025 elections. Hinuon gihulagway nga malinawon og walay nasugatang kagubot sa unang adlaw sa COC filing. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sa unang adlaw sa filing period sa Certificate of Candidacy, anaa sa 60 ka mga tao ang nilansar na sa gidaganan nila mga posisyon dinhi sa Sugbo. Sa ihap nga gihatag gikan sa Commission on Election Cebu, naglangkob kini sa duha ka district representatives o sa ka provincial board member, tag-unom ka mayor o iyang bise
og 45 ka mga konsehal. Bisan pa man og diliing ana kakusog ang paghugop sa matagbuatan sa COMELEC, nakita ni Provincial Election Supervisor Attorney Marshall Sarno nga malinaon ang day 1 sa COC filing. Sanglit wala man nino nakasugat og kagubot ang mga election offices niya ng panahuna. Wa pa ni file diri sa ato ang opisina. Siguro mausad guro po ni status sa ubang lugar. But ang atong opisina o kining opisina sa ato ang sa field andam nga mudawat sa ilahang COC. Hinuon nabantayan silang buatan nga ang uba mga kampo sa uwahing bahay na sa COC filing mupatimaw aron pagduso silang kandidatura. Sumapasab ni Sarno nga adunay uban nga igo lang naniid sa mamahimong kaatbang karong eleksyon. Apan adunay uban nga nituman ra usab sa mga tuo-tuo sama na lang sa petsa o oras silang pagduso sa kandidatura. Combination of both. Pero kalabanan siguro kining paniid pa. Si Karong adlaw sa COC filing, mingaw pa ang buhatan sa COMELEC sa probinsya sa Sugbo. Abli pa ang ilang buhatan karong Sabado o Domingo aron pagdawat na usab sa ubang Certificate of Candidacy. Adunay dugang painumdom ang Provincial Election Supervisor sa ubang mga muduso sa kandidatura. Ang pabalo nga makuha sila o kining doc stamps, dito na sila makuha sa Treasurer's Office. Ian Caparo, CCTN News. Subay gihapon sa mong balita, kapin usa kagatos ka mga sakop sa Mandawi City Police Office gipakatap alang sa pagbantay sa seguridad sa filing sa Certificate of Candidacy. Andam usab ang police office nga mupadala og personnel kung adunay muhangyong nga kandidato. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa gawas sa buhatan sa Commission on Elections sa siyudad sa Mandawi, adunay nakastation ng mga pulis. Sila ang pipila ka personnel nga gipakatap sa Mandawi City Police Office pagpatuman sa seguridad sa mga musang at sa kandidatura alang sa midterm election sunod tuig. Matud sa tigpamaba sa Police Office nga si Lieutenant Colonel Mercy Villaro nga gawas sa mga gipakatap sa palibot sa COMELEC Office, aduna usay nakapatrol, nag-checkpoints ana sa kadalanan ug naka-standby sa headquarters. Siya niingon nga moabot sa kapin usa ka gatos ka personnel ang ilang gipakatap ug mahimong mapun-an sa sunod nga mga adlaw kung mudaghan ang mga musangat sa ilang kandidatura. Ang MCPO kasamtangang naka-heightened alert. Although expected na natin no, for Mandawi City nga permanente raman yun siya nga in-anirag during sa mga filing from first day to the last day, ang Mandawi City Police Office naghatag hapon of maximum deployment of personnel. Samtang matod ni Villaro nga mahimo sab silang maka-assister sa mga posibleng kandidato kung muhangyo labi na kung adunay hulga kanila. Ang ato ang mahatag sila na on a special tingali nga mo personal na mo guard sa ilaha, mo secure sa ilaha, but makuha na lang ta, ma-inform lang ang office and also sa ilahang opisina and in going to the filing of sa areas sa atong COMELEC sa centers, naatay mga kapulisan nga ilahang masakit. Ang filing sa Certificate of Candidacy mahuman sa Oktubre 8. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing balita, hugot nang gipatuman sa Basilica Minore del Santo Niño ang ilang dress code policy. Hangyo nila ngadto sa mga lokal ug langyaw nga mga turista nga tumanon kini aron dili sila mga hasol. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Strikto nang gipatuman sa palibot sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu ang dress code policy sukad na niadtong Oktubre 1. Sa ganghaan pa lang sa simbahan, nakabutang na ang streamers bahin sa mong pulisya. Nagabutang diha ang pagpasabot nganong gipatuman ang dress code sulod sa basilika. Ingon man ang mga angay o dili ang iyang isulob sulod sa simbahan. Ato sa pagsubay sa CCTN News Team sa ikaduhang adlaw sa implementasyon. Sagad sa mga nakasulod, nisunod rosab sa mong lagda. Apan adunay pipila ka mga lokal o langyawang bisita ang gididaan sa pagsulod tungod kay nag-shortsman o nag-chinelas o deosab gipasabot ang maong lagda. Tud kay wala man gipasulod, nanagkot na lang ang uba mga bisita sa kilid sa simbahan o di ba ka nagsinog sa Magellan's Cross. Sumapaning estudyante nga may nungdanon ang pagsanong sa gipatumang dress code policy sa basilika.
Nakita niya nga kinanlang tahuron ang pagkasagrado sa simbahan. Maong nituman siya sa wapananagkot sa sulod. Yes, please, try mong gipagahan din dito. Kung maray mong kwan gani, mga dili ka mo follow sa kwan, kung sa gikan mana, grateful sad. Kay gipatuman na kay like sa simala, di ba? Kaan wala sa simala po. Na na same ra siya. Apil sa mga nipatuman sa mong pulisiya ang mga manindahay ug kandila sa palibot sa basilika. Sumapaning usa sa mga tindera nga gisabutan silang daan sa mga kaparian bahin sa dress code. Hinon komportable ang pamati ining tindera sa iyang gisulob. Supportan may kay para sad sa mga kadaghanan sad sir para mo sa simple mi sa mga tao ba nga kanang presentable dapat ang isulob sa simbahan. Libot niya sa head of security sa basilika nga wala na sila gipagawas nga panapton alang na sa uba mga bisita. Maong hangyo nila nga to sa mga lokal ug langyong turista nga kinahan lang musanong sa gipatumang pulisiya. Dito na to malikayan sir kanang may magbugulbul kay natural na gitali na natong mga Pinoy mas kuan pa tingali ubang lahi kay paano kita. Sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño ang dress code sa sulod aron magpabilin ang kasagrado sa dapit nga sama usab sa ubang mga simbahan sa nasod ug sa kalibutan. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong uwahing balita, grupo sa mga babae nga nangulata og laing mga babae sa Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu gitagalan sa mayor nga mutahan sa iyang buhatan kagahapong adlawa. Kapulisan wala pa'y nadawat nga impormasyon kabahin ni ini. Ang aniya ang dugang nga kasayuran. Kini ang video nga gipadala sa social media account ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahongchan kung diin makita nga duha ka mga babay ang gidapatan sa grupo sa mga babay nga gibanabanang moabot sa lima ka mga individual. Matod sa mayor nga nahitabo kini sa suong Barangay Mactan. Tungod kay gipadala ra ang maong video, dugang sa mayor nga wala pa masuta kung kanus-a og unsa orasa kini nahitabo. Apan si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nibutyag nga wala pa sila impormasyon kabahin ni ini tungod kay wala pa usab sila ay nadawat nga reklamo. Problema with regards sa itong video, i-informed na para may gawa na ito sa sunod lakang na wato na ito. Importante lang na ma-identify na ito ang biktima as well as mga suspect din na itong i-garohon din sa itong mga minor din sa sadang hamtong na pangidaron na ang paniya nga gisuta na usab nila ang upat ka mga barangay nga sakop sa Station 2 nga mao ang Barangay Mactan, Punta Inganyo, Maribago ug Pahak apan wala usab kini na dawat nga reklamo. Samtang sa pakighinabi sa CCTN News team ngadto sa mayor, matudiyang nailhan na ang lima ka mga pangan sa mga nang dapat. Maong hatagan kini niya og higayon nga mutahan sa iyang buhatan karong adlaw. Wala sila gitaga higayon, no? Labi na sa mga ginikanan, to give them until 5 p.m., no? To visit to my office. I invite them to visit to my office para matagaan na to o hustisya ang katong babae nga ilahang ginapatan. Sa usab nga susihon kung mga minor de edad ba ang nalambigit sa maong panghitabo. Kung mutahan ang maong mga responsable, sigon pa sa mayor nga itugyan kininiya nga to sa mga hintungdang buhatan. Well, ato na siyang i-turn over nga to sa CSWDO o sa atong women's desk, children, sa ato ang mga kapulisan. And then, unsay mga pwedeng i-file na kaso. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Maukad to ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Kanyang nakita kaghapong adlawa sa Sire 47. O ato lang hatagan o gamay nga update partner sa katong atong uwahing balita about atong mga grupo sa mga babae nga gipatahan kagapon sa mayor. Nitahan na kini sa iyang buhatan kagapon. Murag dituman ni sa alas 5. Mm-hmm. Ultimatum ba ng term na nga alas 5 sa hapon ni atuban ni dito sa mayor but only tulo sa lima ka mga katong giingong nang dapat mo'y nitahan and nasuta partner nga kato mga minor de edad dito, mga minor de edad o lakip na ang mga duha ka babae nga gikulata mga minor de edad. So wala ra gibutyag sa mayor kung unsa man goy hinungdan pero niingon to siya nga dili katuhoan ang rason nganong nabuhat to nila but wala siya gi-indicate gyud nganong unsay motive atong pagpangulata sa mga babae. Naisgutan ba partner kung dunay mga kaso nga ipasaka o dunay mga complaint nga i-file?
wala pa siya nakuan partner, but kani manggod tungod daw kay minor mer ang intervention ani si Anthony sa CSWDO. Okay. Pero ang sa kuan gahapon sa police, kung if ever man gani na ay kay so, wala pa lagi sila kadawat og impormasyon kagahapon tungod kay wala pa ay nadawat nga blatter, but kana ingon nila if naay mga hamtong na or kanang 18 above pasakaan og kaso, pero wala ra gi-mention si Colonel Lieutenant Colonel Torres kung unsa man ning mga kaso, but kung mga minor de edad daw kay murag taas-taas pa ning ako an kay kana laging napay intervention sa CSWDO. Okay. And na ang katog partner dili dayto mga tagalapu-laputan ang tulo kay usa lang ato ang tagalapu-lapu and ang duha is taga Mandawi, so git turn over na pud ni ngadto sa CSWDO sa Mandawi City. Okay, how about katong duha nga wala mitahan partner? Yes, mo na tong sutaon karon partner og unsay action ani sa ni Mayor Chan kung like ipakuan ba ni sa police or sa CSWDO bagihapon ni nga tahas nga ipapangita to or ipasurrender to ang duha ka mga babay. Okay. Okay, mo to atong latest update sa atong uwahing balita. Sa atong pagbalik ato nang mag-isgot-isgot na kita og pipila ka mga isyu nga mga inlabot ang lungsod ug ang nasod. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
balik ta sa Hello Cebu, may buntag Pinoy unya arita sa tong paghisgot-hisgot partner kay murag grabe na gyud kining ingon man diri sa COMELEC sa ato ang mingaw ang nahi ang first 2 days of COC filing, pero dito sa kauluhan partner murag nangahugyaw gahapon ang national media tungod sa pag-file og certificate of candidacy, no, certificate of nomination, pag-file sa pagkuha, pagdawat sa iyang nomination isip ikaupat ka nominee sa usa ka vendors nga party list group si Diwata Pares Overload. Bita, daghan ang nakuhaan bito aning. I think dili lang pud na siya ang kanang ni kuan partner ni Magneto Mao nga kay kani sila mang ni sikat mong good nila sa sa social media like Facebook na. Pero ting sikat ani nila kini si Diwata ni sikat ni siya tungod anang iyahang baligya nga Pares. Abot kung sikat ba na diri sa atoa sa Cebu ang Pares, dili kayo kay koy na an. Basically partner Merg ni sikat na pud nang Pares diri kay murag mo na pud nang kanang tungod atong ito sa kana lagi yang tinda diri ni nisikat-sikat po na, uy, merag dira sa kulon, daghan. May mga kuan, mga so, ubay-ubay na ang mga namaligyang Pares. Kaya tungon sa, okay, wonder sila nga, unsa mo gining Pares. But it's just murag beef siya nga, beef stew nga murag halang-halang or ay mga toppings ng mga fried nga kuan, fried nga garlic, nga dahil butangan o gining mga unsa ni, dahon-dahon sa sibuyas. But anyways, interested ko ani partner because siya manggod akong question, wala ba kani siya gigamit lang sa mga politiko kay okay ibutang ta nga sikat si Diwata niya dayon nganong ikaupat man siya nga nominee nganong dili man siya ang number one nga nominee for vendors party list no, so ang pasabot manggod ana kung ikaw ikaupat di ana na pay naguna ika number one, number two, number three, number four. Ya yeah, dayon under ba sa party list law nato dili makahold or ang maximum lang nga number of seats nga ang usa ka party list group pwede makadaog sa usa ka election maximum 3 seats. So in kaso magaling makadaog ni ang vendors party list group, it would appear nga di gihapon makalingkod si Diwata. So murag baka ni gigamit lang ang iyang influence, ang iyang pagkasikat. Okay, para nako ay suspect murag igo ra siya gigamit because if ever mangani nga tinuod ang it nga tinuod jud nga tinuod ang party list group ang ambition sa party list group nga kining unsa ni i-espouse ang mga katungod sa mga vendors, nganong dili man siya ang number one. But wa ko kahibaw kinsa ning first, second or third nominees kay basig duna sa sila'y proven nga track record to help vendors. Pero it makes us wonder ba nga basin lang for kuan lang ni siya for publicity para lang mas mahibaw-an ang ilahang grupo. Ilang party list no, ilang party mas list. Ma-famous dito sa katawhan kay syempre di gud nato ikalimod nga daghan gud ni siya followers na kay murag ni famous lagi ni. And aside from that partner no murag storya na mangud taning mga sa tawag ni mga influencer sa social media nga ni dagan dyan. Dili lang si Diwata partner akong nabantayan nga kanang ni file pud og COC. No, kinsa man sad. Kani usap pud ni kaning kinsa man ni partner. Kani siya muna siya si Rosmartan partner. I think mas sikat ni siya sa TikTok partner. Okay. And ang nakuan lagi daghan kay na ano ani ba kay not just Rosmar, not just Diwata Pares ang ni file. Daghan pa ang mga social media influencer ang ni file. And niingon, dagan ang nakamurag sa ilang side partner ba nga. Nagtuo siguro niya ka ng content ragihapon ni ilang sudlan. Ano ba? Kay, wala, murag mao pa nilang first time nga mudagan and usa sa ilang, murag kanilaging mga, ano lagi nga, mulansar, kay ganahan makatabang sa mga tao. Ano ba? So, murag, siguro na kuha na niyang mga tao nga, although sikat ka na, daha ka ni famous, but siguro, know your limitations. Kung asa ragod ka, taman kay, kung tanaw nila nga, influencer ka, dagan ka, ay famous ka, but siguro natanaw sa mga tao nga murag, dili siguro fit, kay nga nung murag nakagain man og mga negative comments sa ilang pag-file og COC. Dagan na niingon nga, kanang, like seryoso ba ni ilang gipang sudlan nga ilang gipang daganan nga mga ano ba mga posisyon
So kasi daw nagtuon sila nga kanang content ra jud ni ilang pag file pod mo possible pod partner. Do you think usa pod nga mahakuan nga ani file og kanang COC to gain more followers or mas maila ilang mga pangan kasi diba it's still publicity. Yeah. So it could be win-win situation nila kung if ever magani dili makadaog aw mas maayo if dili makadaog aw at least kay na publicize mas daghan og following mas daghan og engagement but muna let's remind our viewers nga without meaning anything ha let's remind our viewers nga it all boils down to kuan jud qualification kilatiso nato so masikat man ka udi tan-awa kung unsa ang kapasidad sa kandidato And dagan po lang, I think, mga artista or, and like, we are not against them if kanang mudaga na sila. Ato lang, kung anon ba if, like, oh, background nila ba? Si Lito Lapid, gagahapon, partner, murag naaman to'y, kuan, naaman to'y, murag balita gagahapon nga, si Senator Lito Lapid is also seeking re-election. He was trying to avoid questions kuno from the media, basta niingon lang siya nga, basta, my advantage is my quote unquote experience. Moro na yung experience. Kung pangutana di unsa sagha yung experience, unsa sagha ang mga kining mga useful legislative measures nga naduso ani ni Senator Lito Lapid partner. Murag if kuan ni no mura third term na niya partner, I guess. I'm not sure partner, pero ang headline jud diri partner no in bid for fourth ikaupat na niya in his bid for fourth senate term Lito Lapid touts experience and shuns media Q&A adlok man pat mutubag sa mga question sa media partner mao lagi na kay aning mga artista partner eh lagi mga artista mo tani mga anad mo tani camera partner daghan ubay na mga artista sila sa senado Robin Padilla Bong Revilla okay, mga action star partner Lito Lapid yan pa to si Jinggoy Estrada karon I'm not sure but ubay-ubay si Tito Sen ubay-ubay gani sila mga artista partner mo na nga murag pwede na gina sila mag-produce diha usa ka salida nung nga senador na to malig na ikaw partner unsa may imong stand ani nga kanang di mo gud malikayan nga naagay mga ni mga artista or mga nisikat na nga naka-gain na og kanang popularity ba and then out of nowhere kay mamukalit na lang kuan sa balita nga ni file na og COC niya you know makadaog rabag yun kay ilado man ato lang utanon partner ba nga kanang like murag sa previous nila ato lang sila nag-ilhan as a for example dancer or kanang usa pa na ilang mga role dira sa TV niya mukalit lang og file og COC are you against it or usa man pero kana lagi sa gyud parang partner di man ta mo judge lagi ang ato lang ba kay mukalit ra mong gugan nga imo naon nga ilang time they are working sa television or sa unsa pa nadira nga mga production but ang time bitaw nila partner imagine na like wala partner kay ang uban man sad nga more qualified siguro pero wala man say murag desire nga budagan good no. So mo na ako yung nabasahan gagabi nga if you think this is comedy, remember Plato the philosopher who said, one of the penalties of refusing to participate in politics is that you end up being governed by your inferiors. So if you think you have the capacity, so presentar dahil imong kaugalingon. Kay wala man, maura man yun ito mga pilian, o di... Let's all suffer in silence na lang. So, Murag, ato gusto kay none of the above. None of the above ang gusto. Diba, oh, dito na malikayan, partner nga. Kanang muingon tangala na ako'y gusto, pero wala siya. Mapugos ta, partner. Oh, mapugos kitang pili. Because money siya, kani, maubitaw na ang akong ipangsulti sa mga, kani, ako ang mga family members ba. Kay, naiuban sa ila, di lang ko mo vote. Dili na lang ko mo-vote sa, for example, mayor kay kining wala ko'y mapili nilang tanan or makonsensya ko sa usa kung di, in ko nga, na, pag-vote na lang yun diha, kay whether you vote or not, at the end of the day, na alang yun diha po'y makadaog. So, yeah. Sayang kayo ay imuhang vote. And then, muna sa partner nga, murag, magpabilin siguro yun ta nga, governed by ani kay mga uban, di, mahadlok, magod. But in fairness, partner, no, I admire the sheer, unsan ni, kaisog ba ni ila partner or kabagagnaw
nga manglansar partner ba niya bisag wala dili armed with experience, dili armed with necessary qualifications, market. No? Nayuban man sad sa inoon sila nga ikadaog nila mo eskwela sila, mo eskwela sila for Masters of Public Administration, mo eskwela sila magpa-briefing sila sa work, but wala gina. Mura na kining putting the cart before the horse. Ipuna nimo ang cart before the horse imbis nga instead nga butaran ka because nakay kaalam, butaran sa ka ya dai nagkahuman na that's the time nga imo sang you learn the ropes sa so sad. But, sadly, partner. Pero at least more, ma-appreciate na lang po na ito nga. At least kung makamabutang man siya ng posisyon, maringkam mo trapod ba or ka nang i-prove iyang kaugalingon nga, kanabitong worth it ang pagbuta sa katawhan, pagbutang sa iyahada sa posisyon. Kaya lang, at least ba makita po na ito nga, there is an effort. there is an effort nga ako. And kay, syempre, kung gusto mo good, di man good na ito, makaulikan, partner. Gusto good sila mabutang ana nga ka ng posisyon. Like, I guess everyone wanted to have a position sa government, pero kana lang yun. Kinsa man ni si Senator Tito Soto, si Senator Ping Lacson, o si kinsa man ni ikatulo, mo ba na si Benhur Abalos? Dili, partner. Kanili, dito, oh, si, I think mo na kung sa GMA, kanang sa, na program sa GMA nga host, pa na. Si Tito Soto, Tito Sen, lagi, Tito Soto. Tito Lapid. Ayun. Ah, si Lito Lapid, silang tulo. Okay. Abi ko kanin mong first, ang kanin. Nasa okay. Sa last. Okay, Lito Lapid. Hinaan si Sir. Si Sir. Sudlat ang Sir Rodel dire. Sudmi dire in siya. Lito Lapid. Okay. So, but, kana partner, ang ato lang, because there are 12 Senate seats available, so hopefully, atong muna-unaog, maayok in sa atong pangluklok na sa Senado, kay there will come a time, kining Senado na to partner, importante, kaya nag-role partner, eh. Aside anang magpanday og balaod partner, but kining especially in the light of kuan partner kanang ato ang confrontations with China, yes. Ato ang experience with China because the Senate has the power to kuan siya partner na pwede siya maka unsa ni ang Senado dunay power nga ma revert or ma dili siya mo agree if ever na mga naay mga international agreement nga i-signan ang president. It's only the Senate that has that power, and then aside from that, the Senate is also will also sit as an impeachment court if ever na mga impeachment nga magikan sa lower house. So importante kay sad ni karon partner ang composition, kay narabay mga hugon-hugon nga si Vice President Sara Duterte naga ito ni threaten gani nga pumakadaog sila. I think it was the magdalo magdalo party list, ni-threaten sila nga, if makadaog may, file may kaso. Mao na ilahang platform. Ipa-impeach, no? No, file silang impeachment case President. Against VP Sara Kuno. Mao na ilahang. So, and partner, merg na kuan ka itong merg si Alice Guo, merg mo file siya ang COC. Oh, file na sa Zia nga. Di naman gaya isa. Mao gani. Mao na merg, basta mao na ang merg na kuan nun nga, merg possible mo file siya ang COC. But kana naman siya yung mga, ano, pwede dahil na siya mo file. Pwede. Sa giingon ba sa COMELEC nga ang ilahang role is during the filing of COC is ministerial. So, ang pasabutan ng ilang role ministerial, dawat lang may, for as long as kompleto, sufficient in form and substance ang imuhang form, dawat may. Pero, dili man na imbestigahan, dili man na makadi ang COMELEC, uy, di namo dawat ton kay Alice Guo, man dahin ni kay, unless there is a final ruling from the courts of law saying to that effect na dili siya Filipino. Kay murag nambuan na agwana jud na siya pag-asa if ma ay kadang mahukman nga dili siya Filipino, yeah, kamatud-an. It's one thing man sad partner to file your COC, it's another thing to actually win in the election. So tanaw na to file lang pero kung makadaog sad lagi. Mo nang kuyaw if makadaog again. Like, unsa naman ni kaduhan na tagisag pa aning work ka nga sa kamaturan nga wag yapon mo na ko andara murag wag yapon mo kamata di ba nga gi kuan na ni karon sa Senate kay gi question iyang nationality and mao na ang kuyaw rod if
mufail siyang si mo, makadagan gihapon siya, makadaog gihapon. Mm. Yeah, umana ta sa kauluhan, partner. Arit, balik ta Cebu. Balik ta sa Cebu, partner. Diresa, unahon na itong Cebu City, partner. Mm. Matod pa sa Freeman, partner, nga si Archibald ko noong si Ruiz are unfazed. Wa sila mahadlok sa mga alliances sa ilahang mga opposing mga kuan, opposing camps nga sama nila ni Mayor suspended Mayor Michael Rama ug acting Mayor Raymond Alvin Garcia. So wa kuno sila nga hadlok, partner. Si Archibald, si Councilor Nestor Archibald ug si former Customs Commissioner Yogi Filimon Ruiz. Mao man ni sila ang mga gihugon-hugon, partner, nga mudagan sad pagka-mayor diri sa Cebu. Sa syudad sa Sugbo, si Archibald miingon nga mufile siya sa iyang COC maybe October 7, October 8 murag nakadungog rin sa imong giingon partner nga murag swerte ang 7 or 8 na daw sa di ba atong nabaten gina partner do murag 60 pa lang to ang mga ni file og COC diri sa Comelec Cebu based sa report ni Gian Navarro. And no, murag mo siguro ni ang mga kanang maisog siguro, partner, nga ni file gidayon og kanang COC sa first and second day kay katulo pa mataron nga adlaw. But ang uban, partner, murag na jud is kanang nituo sa tuo-tuo nga na daw maswerte ang nasa sa ni October 7 og 8 ang swerte nga i-file og kanang COC. Kini si Archibald, partner, manok ni siya sa BOPK niya. He assured that as far as BOPK or Bando Osmeña Pundo Kauswagan is concerned, doon na kuno sila'y kompleto nga line-up, pero wa pa niya gi-disclose kinsa ng mga tawhana parts sa ilang line-up. Yeah, with the various changes in political alliances kuno, particularly with the parting ways of Rama, who is serving a preventive suspension, and Garcia, Archibald said, according to this report from the Freeman, nga they have repercussion on the changing political dynamics in the city. Both Garcia and Rama have announced their intent to run for mayor, but in our case, wala man mi nag-usab, matod ni Archibald. And speaking of kanang Rama, partner, no, nani ko an ang mga mo-file daw ni Karong Adlawa og sayang COC, si suspended Mayor Michael Rama ug ang partido Barug. So karong ang mga takna partner nagpahigayon pa ni sila og mas. And siguro unsa ni sila oras mo wala ni sila nag-on kay uban ba 8 kaadto bang uban ato mo file sa 8 October 8 ang uban partner ni file og alas 8 so. Pero si kani si Mayor Mike Rama atong tan-aw unsa kani siya oras mo file sa iyang COC ug ang iyang kapartido. But for now, yung mga supporters, partner, na sa gawas as of 1 hour ago, kay na siya yung mga supporters nga naghuwat gawas sa Cebu Metropolitan Cathedral. So, naghuwat rani nga, mahuman siguro ang misa and mo kuyog. Ay, asa ang kuan sa Cebu City, partner, like Comelec office nila? Naradiha kilid sa Basilica, partner. I believe kung wala na nahuma, kung wala na, wala sila ni move, naradiha dapit sa kilid sa may Basilica sa City Savings, so siguro na nga building. Kaya Mark, di ba, ang Comelec uban, like Mandawi, mato silang sports complex, or kaya mga bigger space ba to accommodate, mga labi na mobile nga, kaya mga dagan ba, may party, nga na. So muna sa Cebu City ha, itong atangan, kinsa ana nila. Ang mo formally file kay bisag karon ingon na sila nga si Archie, for example BOPK Archibald, wala ko na ma-change ang ilang plano nga siya ko na mo-run for mayor, si former mayor Tommy mag-vice kuno niya sa atong tan-aon. Ang sa kusog pod atong tan-aon kinsa between ni Raymond og ni Daluz ang mayor kinsa ang vice mayor niya sa Team Rama sa panag sa Barug, partido Barug ni Mayor Rama, kay tanaw na to kung mudagan bagyod, formally mudagan bagyod si ang iyang running mate nga si Dondon Ontiveros, although already it has already been reported nga si Dondon mao ang running mate ni Mayor Rama niya. Dayon kinisid sad si former Customs Commissioner Yugi Filimon Ruiz ato sa ding tanawon kung kinsa sad ang iyahasang ipresentar nga running mate, if na amang gani siya running mate for the position of mayor and vice mayor.
And og aritas man dawi og lapu-lapu partner mo, wala pa may mga kisaw. Wala pa kisaw, wala pa ni file kung kinsa maning og do na sa man dawi murag obvious na ni kinsa ilang mga kuan, mga aspirants nga modagan sa position pero wala so far wala pa tay nadawat nga kanang report nga na ni file sa usa ka party or kinsa man nga mga party and as well as mapod sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dito sa Lapu-Lapu partner, kay ikaw man jud ngan toy sweeto kay mao na imong beat ang Lapu-Lapu unsa may mga kuan dito chismis sa Chinese community. Murag ang gahapon partner, murag gahapon partner namo to ang kuan late sa katong sa Pugo nga okay oh sige katong yun murag di gyud siya mo talk og politics dere da. Tingi ingon, pero dili sa ingon ang Chinese, so abre ko queue na to nga magpogo na to. Pero yung pero mingaw pa jud dito kung mag-isgot tag politics wala pa na sa base sa first and second day nga pag suta na mo dito sa COMELEC, mingaw pa jud siya. Kinsa may klaro nga opposition diya sa Lapu-Lapu partner? Napa ba ang mga radasa? Kinsa may mga nisuap nga mga ligon-ligon diha nga naa sa opposition nga murag remnant sa team ni Radaza? Actually wala pag gigikan na lain tumaw nga apelyido mo kira ba ni ingon but, pero ayaw lang ayaw, sa ingon, ingon kay wala para batay final pero murag sa akong nakuan partner murag wala ra man siguro sa side ni katong former okay. Mayor Redasa murag lahi ni nga kanang sani mga apelyido lain man nga apelyido sa mga apelyido kay yes. Ate Siri sa Mandawi maklaro gyud na to Cortez yeah, versus Uwanol mao gyud na permit at aw na to kinsa roy when they formally filed their COCs and ano to but sa Lapu-Lapu so right. Matawag di ay nga murag murag bag-o ni murag di wala siya okay. Dili siya gikan sa kuan murag. But I don't know lang ha kay basin di ay lahi lang apelyido but same ra gyapon ang katong sa side ra gyapon ni former mayor Redaza but kana ato lang tanawon partner ato lang ning so taon sa other coming days kay pasin possible lagi adto pa ni sila sa 7 or 8 or kanus ani sila ganahan mo file. Yeah, you were mentioning about the Pogo partner kay sa Lapu-Lapu man sad to imuha jud na dihang teritoryo partner. Unsa may update? Pero na iya man tag Lapu-Lapu ani. So gapon partner no kay kuan na ni file og motion to quash. Like pwede ba nimo i-explain partner in simpler terms unsa ni ang motion to quash? Oral recitation. Mawa ko ani sa kuno. Motion to quash. Okay, motion to quash is a mura na imong i-file sa court in order to quash or to cancel or to cancel or to quash the information nga gisang-at gikan sa prosecutor padungan ha sa korte aron ma-dismiss imong kaso. In other words, you are in your motion to quash, you just want to quash the information. Meaning you just want to cancel the information para ang kaso against you will also be canceled. Kay kinahanglan man na ang information gikan sa prosecutor ang mo-file sa information ngadto sa korte. Ang information is just the charge sheet gikan sa prosecutor nga this is to formally charge you of the crime of human trafficking committed in the territorial jurisdiction of this court, Lapu-Lapu City, blah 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 blah, and then specify dito giun sa pag-commit ang mga acts nga that constitute human trafficking. Katong nga charge sheet or information, mao to imong isang-at dito sa court para ang imong kaso ma-elevate na sa court. So ikaw nga defense ka, ikaw nga accused, gusto ni mo nga i-quash to nga information aron ma-dismiss ang kaso against you. Kay murag sa akong nasabtan ani partner kay wala mag kay hapon na mag ginian kay babata sa TV partner nga naagud tay deadline so we need to be back sa kanong station. Na-consider deadline Sir Dennis oh. So babata ko lang tag reporter. So need jud ta mo balik. Beto ang nakuha na to ako lang nasabtan ato partner no nga murag ilang gikuan kay di ba sa August 31 nga pag-raid sa katong Tourist Garden Hotel like murag ilang gipakita ato kato lang mga Indonesians but katong gikan man to sa Indonesian embassy ang rescue request, supposedly it was a rescue operation but pag abot dito kay moto na find out nila nga kanang na day alleged pogo and then dito moto nga adlaw is gi arrest ta pud to so murag ang kuan ani sa lawyers sa kaning principal nga kaning what do you call this? Mga tag-iya atong Tourist Garden Hotel kay murag unlawful. Unlawful ang arrest. Ngayon nga naman ko nung partner, nga nung unlawful ang arrest because ang anong illegal man ang arrest kay pwede man saan ma-justify for example nga okay, ang original na mong intention was to rescue pero
na may giingon nga plain view doctrine, partner. Nga plain view doctrine is dili na ka magkinahanglan og warrant of arrest or search warrant kung igabot nimo didto sa area in your plain view nakakita ka nga a crime is being committed or has just been committed or is about to be committed. Okay, murag ang gi-converter kay gigamit instead of court issued warrant of arrest, murag ang gigamit is mission order. So, ah, wala ginalagi. So wala ko noy mga warrant of arrest. So muna nga muna ilang gi-push nga illegal ang illegal ang search, pero tanaw na illegal ang arrest. So tanaw na to kay pwede man sad nga kining sa side out. Ako anong nakita is maybe ang side sa NBI ug sa mga otoridad ilang i-justify nga ang arrest was a result of a valid search. So pwede man na partner nga bisag wa kay search, bisag wala kay warrant of arrest, pero pag-adto nimo kay kining kay caught in the act na gid ang crime, in simple terms caught in the act, but plain view doctrine ang tawag ana. So ma-justify lang yapon ang pag-absence of warrant of arrest, but it's something that's already, kung pani mo partner, gi-file naman sa korte ang motion to quash. So nanana sa discretion sa court or nanana sa korte on sa unya pag-appreciate ang tagsa-tagsa ka mga arguments. Kaya I believe after any motion to quash, pa-file on sad na ang prosecution sa ilang comment to the motion to quash. So it will murag take time pa ni. Nahitabo na bang arraignment, partner? Wala pa, partner. Wala pa arraignment. Okay, so kay importante magunang arraignment, partner, because that's one of the determining factors. So once nga naduna na arraignment, mo proceed ang arraignment, sabot ana kay murag padayo na jud ang kaso. But kung wala pa, sige, tanaw na to kung kining ilang motion to quash hatagan ba ni og merito sa korte. So if i-merit niyo siya sa court, partner, possible wala na yung arraignment na may tabo? Wala na. Kay, ang purpose man sa motion to quash is to dismiss the case. So once the case is dismissed, dili na siya mo proceed to dili na siya mo proceed to trial. Unless siguro kung doon ay mga other charges nga wala na appeal sa information nga gi-file nila, then pwede sila makasuhan for those other charges nga wala na appeal sa information. But if mag-grante ilang motion to quash, well, kanda, that means dismissal of the case. Okay, so ato lang ng tanawon no, murag siguro in some other days or like it will took pila ka days, partner. Then, depende ra gyud sa court, partner, kay i-consider man sad niya. Usually 15 days ang hatag anang comment after na receive sa court ang kining kuan ang motion to quash, murag hatagag nga 15 days usually ang other side yung mo file sa ilang comment. Yeah, after ana that's when the court resolves, but I don't know. It could be nga ang prosecution mangayo og more time, so atakay ba usab paabot ang ta partner kung unsa jud decision ana nila. Okay, so ato lang tan-awon sa mga musunod ka bang mga adlaw, kay basi pangutan-on na pud sa tong partner unsay kisaw dito sa Lapu-Lapu. Bita, wala na gintayin kong oras, partner. Paspas 8:55 na ato nang ipadangat ang giandam ni Tatay Dudong Limsua nga pulong og kinabuhi. Soon nga nag minahala ang maguang nagatiman siyang mangod moment kini ang sagad ng may tabo so sa kapamilya ang maguang mo'y mugiya sa mangod manalipod siya mga iksoon o mutabang sa bisan ng sa pati ang pamilya o sa kagasag ikan sa Ginoo. Family loves you, encourages you, motivate you and uplift you. Kini mo sa kalingkod na pundasyon na imong masandigan sa panahon sa imong kalisod. May laing matang sa pamilya nga namungna ikan sa imong relasyon sa Ginoo. Ug mo kini ang imong mga higala diya sa simbahan o sa community nga naisakop ka. Busa
ang ayon atong pasalamatan ang Ginoo sa yung paghatag ka nato nining matangas pamilya. Huwag ato kining ampingan sa masusat kabati. Kaya sa Salmo 133:3 na kayong, pagkayo o pagkanindo, kung magkahiyo sa pagpuyo ang katawan sa Diyos sama sa managsul. Mga eksoon, mo kini ang pulong na naghatag ka nato kung kinabuhin. Magampo kita. Lagi ito ka mahal. Kami mong pasalamatong kayo nining imong gasa sa mong pamilya. Ang among pamilya mo ang among bahandi. Busa panalip di kami, gikan sa Espiritu sa pagkamabahin-bahin o musuhay sa pagguba sa among mga relasyon. Kinintana na mong ipangayo, pinagi sa mong bugtong anak, Jesu Kristo. Amen. At sa mga, sana sa Espiritu sa pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat, Philippine Airlines. Thank you, Sabgang Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua og Tatay Dodong Limchua. Daghang salamat sa among news manager, Sir Dennis Tabar, sa TOC, Sir Robert, Ma'am Inday, Sir Matmat og Ma'am Joanne. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce og Sir Ferdy. Daghang salamat. Og daghang salamat usab sa inyong pagpakiguban na mo karong buntaga. Sangan sa atong regular host na si Malu Enocando Tabar, ako si Crystal Joy Filerca. Og ako si Attorney John Destacamento. Ubani gihapon mininyo ugmang adlaw sa programang Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy.